Ako si Elisa Angelia, nagpuyo sa Purok 2, Banahal, Yanga, Surigao del Sur, isep chairperson sa barangay health workers din sa among barangay. Dako kayo og kalahian sa una og sa karon tungod kay karon nga nakasulod na ang kombinyo diri sa among barangay. Nakadawat mi og mga aparatos, mga supply. Dako kay ikitabang tungod kay ang akong kaubanan ng mga BHW ang among nahibaluan, daghan kay ang gikadugang kabahin sa pag-alaga sa panglawas sa katawhan. Ang mga benepisyo nga amo ang nadawat sama sa mga health trainings o mga aparatos o uban pang mga tambal, labi na ang mga tambal nga ni anhilo na sa amo ang butika ng barangay sa Banahaw. Tungod kay ang mga katawhan dinhi, labi na ang mga kabus ng katawhan nga kaigsuunan, dili na moadto pa sa poblasyon aron magpalit og mga tambal kay dinhi sa among butika ng barangay maka-avail naman sila og mga barato kaayo nga mga tambal nga gikan sa kombenyo. O dako kaayo kini ang gikatabang sa mga katawhang kabus, ilabi na sa kadtong mga walay mga trabaho. Nagpasalamat mig dako tungod sa nga gihatag nilang mga benepisyo diri sa among barangay. Dako mi kaayo og pagpasalamat sa AECID sa paghatag nila sa pundo tungod kay nagkahiusa sa ang interred og ang gasa sa pag-implementar diri sa among barangay sa proyekto. Og daghan kaayong salamat.